Gibutiyag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga makig-istorya siya sa mga miyembro sa New People's Army kalabot sa nahitabong pagpang-atake sa lungsod sa Bansalan ni adtong Domingo. Diin 12 ka mga sundalo ug 5 ka mga sibilyan ang nasamdan. Matod ni Duterte nga wala gyud ni tubaga sa NPA ug gusto niyang siren kung nganong nigamit sab og landmine ang grupo. Ang insidente nahitabo niadtong Domingo sa buntag sa sitio Balutakay, Barangay Managa, lungsod sa Bansalan, diin 12 ka mga miyembro sa 39th Infantry Battalion ang samdan sa pagpang-atake sa mga rebelde. Laing landmine sab ang nibuto sa susamang adlaw ug nasamdan ang 5 ka mga volunteers sa Davao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Philippine Red Cross Davao del Sur Chapter, samtang paingon unta sa lungsod sa Bansalan aron i-rescue ang samdang sundalo. Gihulagway sab sa mayor ang paggamit sa landmine nga usa ka armas sa terorismo.